Taliwa sa pagpamumbang itabo sa laing nga nasod, gusto ang kapulisan nga mapahugtan pa ang seguridad sa mga business establishment. Mao nga kaniha, may patawag ang kadagkuan sa Mandaue City Police Office o Tigom sa laing mga establishmento aron mapahinumduman sa ilang himon. Aning report ni Nico Serino. Gimiting kaganiha sa kapulisan ang mga security managers sa lain-laing establishmento sa Dakbayan sa Mandaue. Gikan sila sa mga hotels, malls ug ubang patigayon sa syudad. Gusto pa hinumduman sa PNP ang maong mga managers sa mga laka nga himuon pagpahugot sa seguridad. Usa sa gituki ang pamaagi, pagdetect og bomba ug unsay mga angayang buhaton. Gipasabot ni MCPO Director Colonel Julian Entoma nga ang ilang tigom gihimo nunod sa mga panghitabo karong bag-o sama sa pagpamomba sa gawas sa nasod. Abag sab kini sa nagpadayon nga kalihukan sama sa National Youth Day. Dunay posible ngayon na nakita mo yung potent threat sa potential ta nga tirahon, pero ang ato ang impormasyon wala pa tayo din na kita nga mo ni mga would-be bombers. Ito lang natuloy-tuloy na ito ni kayo sayo na mag-relax. Ilang giawhag ang mga business establishments mo invest sa mga security equipments sama sa mga metal detector, x-ray, CCTV cameras ug uban pa kay importante kini aron mapugngan ang binuang. Kana lang unta yung sa grahe, yung atong ikuan lang na mirror na lang muna. Kaya di man gata ka kon itong BMIS na yung vehicle kuan gyud nga mo intra ang vehicle makita na niya siya mandula na siya x-ray. At least kuan lang sa yung importante yung sa mga bagahe, yung walk-through metal detector sa tao. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.